So guys, pasalamat ko ninyong tanan ug pasalamat ko sa nag-sponsor daning tanan sa birthday ni Crystal. So manihang naluto karon guys, igado. Good morning guys, is August 4 na karon guys. So mao na ni ang big day ni Crystal 18 di Bunian. Mao ni hang gipanghimo guys kaning buwak na Pinalit na ng buwak tag G's ra na anja kaning naigitugsukan na dari sa mga tanon mara na hangit pamputod. Ja kaning palit na lamang kog tila, ja nanghuam na lamang kog lamisa sa barangay ug dari sa among silingan. So kaysa magbayad ko og 12,000 magpasit. Hala, salamat ka Jo Ma'am Amy. So manay igagaw ni Crystal lang kitabangan din minin jag dikurit kay di na din mo kaya. Salamat ka Jo Ma'am Amy. So, Hi. So nice ka jo gilahang dikurit. Ang ilan ning mga gamit no. Apa sila diya sa kwarto? Ay gagaw nga supportive ka Jo. Oh nga na ipatindog. Nga na siya. Salamat ka Jo ninjo dahil si love na ako na oh. Wala di sa butan na oh. Uy, napoy among bisita di ah. Hi ma'am, good afternoon. So, salamat ka sa inyong suporta ni Crystal. Salamat ka sa igagaw ni Diyan nga siksi ka di mo nag-manage. Hi, kami ang pilok. Diyan mo yung nag-manage daris diyan mga igagaw. Pilok, manage ka galaw. Manager sa naghimo sa mga balon. Diyan salamat ka ninyo kay busy pud gulad tog luto. Diyan salamat ka Ati Mimit. Salamat ka sa imuhang pag-sponsor sa Letson ug salamat ni Ate Alma sa mga di nag-decorate dani. Salamat sa mga ijang igagaw. So salamat kadyo kang Iris ka nag-design daning ijang Crystal and 18. Salamat kadyo Iris Lusada ja. Nakakabutan kadyo sa timimi to ija padung giadyo og lingkuranan sa among prinsesa. Ja nice kadyo ja guys. Salamat sa mga igagaw. Maning tabang na mo dari og decorate. Naghambana guys naka long sleeve lang ja. Da sila rang bisihan nila kay magsugod na lang ekonomi karon kay madung masadyo og human kay naiarang kakasag kadjong tugtog guys ko nag-green to jug og sounds og kanang light kay luwi kadjong magkuan mi ja. Diyan ang mga sudan diyan na gigawas na dari. So naka-ready na ning mga table dari sa dapit ni sa baybay. Diyan guys, ready na mi guys ja. Naghuwat na namin sa ubang mga gis diyan na po jay o mga kuan kanang kuwang na lang og mga 18 nga candle. So pa nakaabot so pang gipaabot guys. So mao ni guys ang 18 candle unya na yung mga cute kadyo nga mga cake. Salamat kay kadyo sa nag-sponsor po daning cake. So nice pud kadyo ang cake guys na. Salamat sa kadyo sa tanan mga nintabang nani mag-decorate. So mga igagaw ni ja salamat kadyo. So puro rami mga igagaw guys diyan mga amiga ni Crystal. Diyan mo ni guys kanang roses. Red roses. Diyan naka-ready na ubang mga boys so pero mga silingan ra ni namo mga friends ni Crystal diyan. Mga classmate o mga cousin. So salamat sa inyong pag-suporta ni Crystal. O mga fans, mga viewers sa akong YouTube, mga silingan, sa mga igagaw. Diyan, igagaw po din diyan guys, 60 kadyo na super 60 na pa slit ang iyang dress. So mga gwapa o mga 60 ni mga igagaw ni Crystal. So nas jijin po guys, apil-apil po daris mga ladies na kuan para mabilong kuno po sisa sa mga 18. So guys, mo kuan po jijin guys, mo hatag po sa gift ni Crystal di ay. So ready na guys, mag-start na kay alas 6 na ja. So good na kuno guys. An 18 birthday marks almost the steps from youth to young adult. Join us as we celebrate these wonderful girls coming of age. Let us all Beauty of an angel. Born on August year of 2004, this girl is the second daughter among the children of Mr. and Miss Serenio. She grew up with so much love and kindness. She is loved by everybody. Her beauty inside and out. Her voice is an angel. Her smile, there's no limit. Her heart is unafraid. Her mind is ready to try. And indeed, she has all grown up and what is a sight she has become.
Ladies and gentlemen, may I introduce to you the debutant, and let us all stand, okay? So guys, ang i-voice over kay kusog kadyo ang tugtog unja. Na yung mga background magud nga tugtog guys sa makapiright. So iya nang gitawag si Crystal guys. Ja, salamat day kadyo una sa tanan sa Ginoo nga iya ning gihatag namo mga grasya. Ug salamat kadyo sa ni sponsor ang Ginoo na mo boss nimo sir ug ni ma'am. Thank you so much for your sponsor na makapagdibo si Crystal. So napaso naghang prinsesa guys, grabing kagwapa. So maghilak jud meron sa tanan-tanan pero di na mo mabidyo tanan guys kay arang bisiya po na magasikasos mga bisita. To the people who care for her, and love her unconditionally. As you hear your name, please be on stage or please be here and light your candle and give a brief message or even birthday wish for Crystal. Okay, and I wish you all the best. Be happy and always remember that I really appreciate you. Mahappy ko sa imong mga success, mapagamaman, umabata ko. I love you, Te. Happy birthday. Another year, another challenge. I kalimot nga mo smile and to have look in life. I am grateful for the friendship and all the times we've shared. And thank you for being my listening ear. May you feel truly blessed and protected all the days of your life. Happy birthday, Tel. No more minor moments, sabi ng minor. Bitaw, like, classmate ta since grade 7, pero nagkasodyo ta maybe mga grade 8. Ito po nga, kanang problema mo, abot na dyan na sa life, and it's part of growing up. Then, makabalo ko if na kay problem kay mag-rant ka sa Twitter. Kuan, may you always see the beauty in this world and be encouraged to keep on pressing on regardless of the stumbling block or hurdles that stand in your way. Never give up because I see remarkable greatness in you. Padayon lang, Jod, after ang atong mga pangandoy nga ipangsulti na tong tulo ni Trixie. Happy birthday, gorgeous girl! Thank you so much. Up next, Miss Jo. Ay sa gamay pa ni siya, sige kinit yung amin ako. Utan kayo nga pagkabata. So, karon nga 18 years old na siya. Paghapon, sige paghapon siya nag-amin ako. So, hopefully, until magulang ka, naghapon ka sa imong pagkahod sa akuha, sa among mga pamilyang katong ka na. So, magpadayon, kita imong kabubutan. Crystal, karon na dalat na ang imong kaugalingon. Ayaw kalimot sa pagtahod namo nga imong mga auntie. Dagan kayong salamat day nga imo ning pagamtaman. Kaysa imong mga igagaw, ikaw ra gyud ang akong natambungan. Nakaangkon og hingon ani. Nga okasyon. Daghang salamat. As a transferee, this is jud kayo basta nakas new environment. It's really hard to find someone I can rely on. Pero nakaka ni approach and di pa feel na ako nga I'm not alone and you make me feel na di ko dapat na out of place. You're one of the genuine people I met. We immediately became close friends despite of the small amount of time we spent. Thank you and happy birthday again. Happy Legality! First of all, thank you for inviting me here as one of your 18 candles. I am so excited to celebrate your day. My wish for you is that I hope that God will bless you tonight and every day in your life. May your future and dreams be as bright as your smiles tonight. Enjoy this very special moment of your life to the fullest. I wish you a great future ahead. Again, happy 18th birthday. I love you, Ted. In life. I am grateful for the friendship and all the times we've shared. And thank you for
for being my listening ear. May you feel truly blessed and protected all the days of your life. Happy birthday, Tel. By the way, aside sa magipansulti nila, I want to prioritize God. No? Uy, patay. Bitaw, put God always, prioritize God always, and then see the happiness and good qualities sa imong self, and never ever feel unworthy, because anyone is worthy in Jude. No, and then achieve, and don't forget to be kind and be humble, because you will never go wrong if you are kind and you are humble in everything. Yes, experience. Charap. Happy birthday, Tel. Thank you so To my other half. To my two-in-one partner in life. My cousin and my best friend, Kristen. This day marks the greatest blessing to your parents and to everyone without you. You are the kind of person who is very simple, responsible, sharing, friendly, and determined. I want to thank you for being there at my side through heartbreaks and breakthroughs. From academics to life lessons, you helped me a lot. It's rare to find a friend like you who has the same vibes as mine. So I treasure you and won't replace you. As you open the new chapter in life, I wish you all the luck to have happiness, success, and satisfaction. Always do remember to prioritize. Always do prioritize your mental health over anything else. Happily, Galitita, I love you. Thank you so much. Next, please welcome. Still happy 8th birthday. I wish you have a good health. I wish your dreams and desires to come true. And I wish you can fulfill what you want to do in life. May you be blessed always. Enjoy your first day of being 18. Maliho kayong minyo ko na kay wapak ko. Happy birthday, Tel! Kanang wa man taga-expect og nako nga handa ingane nga event kay kabalo na kaon sa atong giagigan sa na ako kadagan kay tang gasto, pero atong ginikanan naningkamot mas ginawa para makaskwela ko, makauman ko sa akong kurso nga gikuha. Kabalo ko ana sa atong ginabuhi sa Manila ang tud karon nga balag munta kung gusto nila basta magparayon ka kung mga panahon na nga galisod ta, mas piliyon na kung makauman ka. Kung nang buhat na ako nga magparayon gusto nila samtang ga-extra kong trabaho sa una sa Manila kabalo makaana para matagati kag balon. Balag sa una nga mukaon ba tag tinugong nga nay asin. Basta makaskwela rata mo importante kay mo nang kalipay sa atong ginikanan mo nang atong balik sa ilangan. Kabalo ko ako mong sa ating kapalangga balag dili ko showy kay sige tag-away ba ya tag adlaw walay absent. Kabalo nga nana ka sa legal age nimo, nana ko'y katuwang nga mutabang para iangat atong pamilya sa mga taong nagadaog-daog nato. Di nawawala mo ng motivation na ako para mapadayon ng eskwela o garo nakauman na ko tungod ana nilang magtakana. Ay, di bahila kay kung makamalura ang tanang tao sa atong giagian. O gapasalamat po ko sa mga ga-sponsor anay kay dili man jud ni imposible kung wala yung sponsor. Kay kabalo ang Ginoo kung sa kamaayo tong ginikanan sa takamaayo nga tawo nga wa tay daog-daog. Kabalo ka kung sa di ka kabalangga mao nang balag maging
Balag sa balag. Sige, pangutahin mo, sige, nahanin mo balag. Wala na yung mabilin sa ako, basta na. Ngayon na nakitap ka palang balag. Sige, away ta, balang magbugno na ta dito sa gawas. Ang akong hangyo, di lang sa kamaguyab-uyab. Kay kabalo na ka. Di ko kabalo makiksumbagay, pero kabalo ko mamusel. Kana lang. Basta ako ay kalimot og sapit sa Ginoo sa kalisod og kalipay nga naata sa pagkinabuhi. Ha? Mapagamay or dako nga problema, sapit sa Ginoo kay Ginoo ra may tanan. Nagdigo ani tanan para nato. Pag eskwela kay tabangan ti ka makahuman. Maningkamot ko makapusar kog boarding exam karong December para makatrabaho ko. Mabutang muna ako sa manindot nga kinabuhi. O di na to maranasan tong mga naagi. Basta love ti ka, balag di ko showing, kabalutaan na. Pinsay, mula magsig-away ta kay way assignment. Kaya tira, happy birthday. O, ang pirme ay kalimot. O, pinagtarong kay na, pitik jud ko na ako. So humana guys ang 18 candles, so maghatag na sila sa ilahang mga gift ni Cristel. Ja, salamat ka doon yung tanan guys sa mga agaw ni Ja o mga friend nga ning atin sa iyang birthday. So aning giveaway over jud kay na itugtog. So thank you tanan-tanan ninyo di na mga matagsa-tagsa sa ulog at kasumaran sa adlaw nga nagtauhan ni Cristel. Salamat sa kasa sa kinabuhi sa mayong panglawas nga iya karong nahuktan. Pinapag-usap mo ta Ginoo ay ko sa kanunay may sentro sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi labi na kang Cristel. Nga unta, dili kami nahikalimot kanimo sa pag-ampong pagpasalamat. Hinapang ta Ginoo nga daghang pag-usap ng mga tuloy nga maabot siyang kinabuhi nga sa lugon niyang kasumaran siyang adlaw nga tawhan. Ug anang niyang pagkaon nga niya karon sa lamesa, salamat Ginoo nga imong gihatag kanamo kining mga grasya hinapang sa punta nga kami nga makakaon ini. Dili usab punta kami makalimot kanimo sa pagpasalamat kining tanan ang mga pangayo gipasalamatan pinagi sa imong bugtong anak nga si Jesucristo ang mga Ginoo. Amen. Samahan sa anak at Santo. Amen. na. So guys, mga una, so haning ipatchap-chap ning litson guys, kay ro makaigo kay murag tan-awon ha guys, perting daghana kadto ang bisita. So salamat kadto sa mga ning ngari ug salamat pud sa mga ning sponsor daning tanan. Salamat din so tong mga nag-send og cash na dari, salamat. Di na mo na matagsa-tagsa og mention. So salamat kadto ni Ma'am Maria, salamat kadto. Diya guys, bago magpangaon, so nag-start na pud sila og hatag og 18 roses. So diyan ning giveaways over guys, kay lisod lagi kadto nang makapiright ta sa pag-upload diya. Sweet kadto na silang duha. Sukad sa pagkagamay hantud na nidagka sila ra ni silang ka-sweet. So kung makadungog lang mo sa mga message guys, so makahilak jud mo. So grabe hilak na hada ning jang pag 18 birthday. Si Cristel pud guys, grabe pud di jang hilak. So salamat kadto ninyong tanan nga na happy kadto ang prinsesa sa iyang 18 birthday. Ug sa inyong mga sponsor namo, salamat. So ang last dance guys, iyang lulu. So ang kulin niya bana sa iyang auntie. So manay siya ning last og dance ni Jan. Jawa na mga video tanan guys kay naalagi tugtog. So lisod kadto nga makapiright ta sa YouTube, sayang pud kadto na nga tong i-upload ja makapiright. So makadungog lang mo siyang message yang lolo. So makahilak mo yang lolo murag nakahilak na. So salamat kay kadto yung pag-attend ni sa birthday sa akong anak. Nga happy kay sa guys, so makakita alam mo personal gun sa ka-happy ang anak. Nga naka-try siya og dibo nga ingani guys kabungga. So bunggang-bungga jud guys kay first time jud kuno silang naka-attend og ingani nga dibo. So salamat sa mga grasya ug salamat sa mga sponsor. So di na matagsatag sa mga sponsor. Salamat kadto ni Ma'am Maria ug salamat ni Sir nga from Texas. Salamat. Thank you so much, sir. Happen without them, and
thank you kayo nila kay na-happy ko sa akong birthday. Ug sa akong mga family nga kitabangan ko make-up, kitabangan ko na nag-organize. Thank you guys, and to my friends, thank you for coming guys. Kung bisa kabalo ko nga busy kayo mo sa inyong akads. Nabutan na tagulan. Og Silong samo, silong. Moro to. Thank you for coming and I'm so happy. Thank you.